The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace, they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. Ang musunod nga mga gutlo ato kining igahin sa pagsusi sa tagsa-tagsa nato kalag, kung naapa kita'y gitinir nga mga sala sa nauna, sala sa dila o sala sa buhat, mahimo kining babag sa atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios, kung dili kini nato ikumpisal ngadto sa tubangan sa Dios. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Humani bubuhat ka na, ikaw andam na usab sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. But for you, unbeliever, wala pa'y Kristo sa mong kinabuhi, ikaw gidapit, giawhag, nga imong tuuhan si Ginoong Hesukristo, ingon nga imong manluluwas og Dios. Og humani bubuhata ka na, ikaw maandam na sa pagsalmot. Nini atong pagabuhatong Bible study through the YouTube. Musa sa hilom, magampo kita. Balahan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong pagdala kanamo, pag-usab dinhi ning among Bible study through the YouTube o sa Facebook under the Balbido Evangelistic Ministry. Nagapasalamat kami kanimo, O Dios, sa imong mapadinayunon nga pagsangkap kanamo nga imong mga anak, pagpadayon sa katon, pagtuon sa imong balang pulong nga mula mga among giya, among sumbanan sa among pagkinabuhi, ingon nga imong mga anak, o nga kami, O Dios, mapandalanginan ni among pagbuhaton ning adlaw sa pagtuon sa imong pulong. Tangtanga mga babag sa among nauna, aron makapunting lamang kami sa imong igatudlo karong adlaw. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen. Well, mayong adlaw kaninyong tanan mga suki sa atong Bible study. We are here once again nga gipabuhi pa kita sa Dios gumikan kaya naa pa siya plano sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. We are here in good health. Sanag ang atong pangisip,
I hope og kita nagaginhawa pa, buhi pa kita, kining tanan gumikan lamang sa kaluoy, gugma o kortesiya o grasya sa Dios. Karon atong ipadayon ang atong gibiyaan nga pagtuon og atong ipadayon ang atong pagtuon bahin sa divine dynasty nga mao ang puy-anan sa matag Kristohanon. Mao ra kini ang giandam sa Dios nga puy-anan, our residence, samtang niya pa kita dinhi sa walog sa mga luha nga ilang giingon, o mao kini ang ikaduhang bahin sa plano sa Dios, the phase 2 of God's plan. So aniyaman kita niining kalibutana nga nanginabuhi ubos lamang sa grasya sa Dios. Busa ang Dios sa kaniadto pa kini iyang giandam, iyan ang gitagana alang kanatong iyang mga anak. Ang atong puy-anan, puloy-anan, our permanent place nga atong kapuy-an nga ginganlan sa in English og divine dynasty. Sa Binisaya, dapit nga may gahom sa Dios. Mao kini ang, in fact, mao kini ang ingnon ta perfect environment nga imong tagamtam o imong masinati kining pagkahingpit nga environment nga the divine dynasty. Okay? So, mao ni atong giduputan karon apan sa kinatibukan ang uluhan gyud nining atong paghisgutan nining adlaw mao kini. Giuluhan kini nato og how to be a winner in this life and in the next. Unsaon man nato pagka himo nga mga mananaog nining atong kinabuhi karon og sa umabot nga kinabuhi. Duyo nining kinabuhi. Okay? So, kung buot ka nga makakat-on og mga pagtulunan bahin ini how to be a winner, gidapit ka. Ablihe ka ng imong pangunahuna. Just have an open mind aron ikaw tudluan sa Espiritu Santo. Timan the only teacher of truth, our mentor is God the Holy Spirit. Okay? Karon, atong sugdan kining maong pagtulunan, divine dynasty. Puloy-anan sa tanang mga magtotoo. O every person nga nakadungog sa maing balita sa kaluwasan og sila misanong, midawat, okay? Positibo ang ilang pagtagad niini, so nahimo silang nabuhi ang ilang pagtuo, activated, enlivened, activated, and na lagsik, na abdik, okay? Ingnon talang. So, when they respond positively to the gospel message, then, using their positive volition, they are going to accept Christ as Lord and Savior. Nahimo silang magtotoo. From that time on, gikan niya ng higayuna. The best for that believer is yet to come. Did you hear me right? The best for that believer is yet to come. Ngano? Why? Because he is delivered already from God's wrath to come, the lake of fire. Giiway na siya. Gipalingkawas na siya. Gikan sa kapungot sa Dios nga mong linaw sa kalayo. In fact, nahimo na siyang anak sa Dios. He becomes a child of God. Og siya gihataga na sa Dios sa iyang royal palace to stay. Actually, that's another definition sa divine dynasty. Royal palace for every believer. Royal. Ngano mang royal man. Nganong harianon man.
Because the Lord Jesus Christ is the King of Kings and Lord of Lords. You see? O kay siya, hari man, nagadumala siya sa iyang gingarian. O kita mao ang iyang unsa, mga sumusunod. Okay? Kita nagasunod sa atong hari nga si Ginoong Jesucristo. So we are supposed to live inside one place, usa ra gyud kadapit, the royal palace, which is the divine dynasty. By the way, ato ning labason sa imong panumduman, kining pulo nga dynasty, dili nimo ma kita sa dictionary kini, dili. Kay kining dynasty, kombinasyon kinis duha ka Griego nga pulong, Greek words. Dunamis, sabi ni saya, gahom, in English, power, o sphere. Ang sphere, or lugar, dapit. Okay? A place. So kung tapuon nimo kanang duha, it is a place of power. O kanang power diha, dili kinitawhanong power o gahom, kundi iya sa Dios. That's why it's divine dynasty. Kasabot ka ba? Okay? Mao ka na ang atong pagpatinaw kanimo, divine dynasty. Ayaw na nakalimti ka ng maong pulong. Now, there are requirements to be able for him to grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Aron nga iyang matuman ang protocol nga plano sa Dios. Okay? Inganlan po din natong protocol tungod kay ana ay paagi sa Dios. Iyahang paagi, dili ni paagi sa tao. Okay? That's why it's called protocol plan of God. Protocol nga plano o laraw sa Dios. Naon sa man ang mga requirements nini? Of course, number one here is routine. Kinahanglan mahimo na ka ng maanad ka na niya na, maanda na nimo, it becomes routine or routinary. Okay? Mo na gianad man imo ang imong kaugalingon. O we are supposed to anad niya na nga routine na gyud. Mo na atong naandan. Ikaduha mao ang pahaluna sa imong kinabuhi. Organize your life. Kanabang pagka-hapsay inunta. I hope that's the right Visayan word. Hapsay or organized nga kinabuhi. Ikatulo, mao ang baton nimo o pagbarog na nimo sa matuod gyud nga pasiuna nga value. That's why in English we call it true scale of values. Kay unsa man ang true scale of values nimo, mao pulong sa Dios. Okay? Ikaupat nga requirement, ang paghimo nimo husto tukma nga mga desisyon gikan ni anang kahimtang nga may kusog from a position of strength. Naunsa man ning position of strength? Ang divine dynasty. Okay? Ayaw gyud pagkawa nining pagtutok nini. It's the divine dynasty which is a position of strength. Na kung ana ka diha sa sod, sa higayon nga ikaw mohimo bisag unsang mga desisyon, kanang desisyon ang imong gihimo husto, tukma ug maayo. That's why that is the fourth requirement ni ining maong protocol plan of God, making good decisions from a position of strength. Ang ikalima nga requirement, ang imong persistency. Well, hubaron na ito sa persistency means pagka mapadinayunon, persistent ka man. So mapadinayunon ka. Mo na ikalima. O ang ikauno, mao ang perseverance. Perseverance, pagkamalahutayon. I hope that's the right Visayan word also. Now, by the way, kining atong topic nga atong
gipunting yun ang atong pagtagad mao kining giuluhan man kini nato og how to be a winner in this life and in the next life. Unsa man to pagka winner sa Bisaya mananaog. Okay, ang pulo nga winner, ang diksyonaryo, the dictionary defines a winner as one who is successful, especially through a certain endeavor, through praiseworthy ability and hard work. So, mao kana ang definition sa dictionary. Ang usa ka mananaog mao ang usa ka tawo kinsa nagmalampuson ilabi na pinaagi sa pila kang pagkugi o pagpanlimbasog o pagpaningkamot o pinaagi sa angayan nga daygon na ay katakos o gikugihan gyud o sa pagsugakod. Well, mao kana nga atong paghubad niini. So, a winner is one who is successful in general, okay? Malampuson. A victor, okay? Ang victor, especially diya sa tingali sa paugna sa kusog, games o sports o dua o lumba. O in general, one that wins admiration pagdaing. Of course, dahigon ka naman kung ikaw mananaog ka na. Okay, so mao ka na ang definition sa pagkamananaog. Mao kini nga itong tutukan. How to become a winner in this life and in the next life. So, okay. Ako kang tagaan, mo kato ang, by the way, mo kato ang unom ka mga requirement sa imong pagtuman sa plano sa Dios diha sa sud sa divine atmosphere. So, mo kato ang unom ka mga requirements. Now, okay. Here are the real keys of success. Ani agyod ang matuod yung inunta mga yawi sa pagkamananaog sa kinabuhi. Ang pagkamananaog sa kinabuhi dili pinaagi sa steps suggested by secular books, sama pananglit sa ang imong popular man How to Win Friends and Influence People, di ba? Secular books kana. Now, dili kini ang husto nga gisuggest, dili kay dili man kini mo atong itutukan. Ang tinuod yung steps suggested nga ikaw mahimong mananaog mao ang pagpaluwas pinagi sa pagtuo lamang kang Kristo lamang, mo kana ang yawi nining tanan. Remember this. This is the real key of success in life. Nga ikaw magpahiluna, mahitukma sa plano sa Dios. Ang plano sa Dios alang kanimo tao, okay? To you as a human being, mao nga ikaw mahidugtong unta kang Ginoong Hesukristo. Pinagi sa imong pagtuo kaniya ingon nga imong personal nga manluluwas o Ginoo as your personal Lord and Savior. Okay? So diha human mo buhata ka na. That is the first step. Nga ikaw makasud na ni anang nindot o mabulukon nga pagkinabuhi. Okay? You are entering into a marvelous, fabulous kind of life. The Christian way of life. Niyan ang pagtuog yun nimo kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong personal nga manluluwas. Naabrihan nimo pinagi paggamit niya ng maong yawi. Okay. So, mao ka na ang una. Get saved by faith in Christ alone. Acts 16:31. Ang sa gisulti. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Onya, human ka maluwas,
Ayaw gundang diha, di ka mahimong mundang ka diha kay you cannot experience the good sa the real kamabulukon nining maong matang sa it's an adventure kining maong pagsud na nimo sa plano sa Dios. Pagdawat gyud nimo Ginoong Kristo ingon nga imong manluwas, ning sud ka na sa plano sa Dios. Di na kang kaatras, di na kang bakwi. Okay? So kay nasud ka naman sa plano sa Dios, ang mando sa Dios na po nimo diha sa 2 Pedro 3:18. 2 Peter chapter 3 verse 18. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Patubuon ta. How? Pinagis pagtuo nimo sa pulong sa Dios sa adlaw-adlaw. On a daily basis. Okay? Ingo ka lang kang ningsunod sa mando sa Dios. Kay sa imong pagbuhat niya na, sa imong pagpaminaw, pagkaton, pagdawat niya na, pagtuo niya na, paggamit niya na sa ngadto sa experience in life, then magaanam ka sa pagtubo. Kay igo man lang kang nagaunsa sunod sa mando sa Dios. Mao kanang ikaduha, grow in grace. Ikatulo, pasiunha gyud, prioritize God's word. Mao ginay imong numero 1 nga pasiuna. First priority, top priority ang pulong sa Dios. Expose yourself to doctrinal Bible studies. Kay unsay gisulti sa Mateo 6:33, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Unsa may mga tinguhag, mga damgos kinabuhi, unaha lang ang pulong sa Dios, kay ang Dios dili mamakak sa iyang saad. Unha lang ko. Mao gud ay buti pasabot. Unha lang ko ug akong pagkamatarong. Kay kining tanan akong idugangan na kanimo. You see? Di ka magmahay kay katong imong mga tinguha mosunod ra to automatic. Basta imong sundon ang iyang pulong. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Okay. Mao kanay ikatulo. Ikaupat. Organisa. Okay. Organize your life. Ipahiluna. Ipahimong hapsay ang imong kinabuhi. Organize your life around God's Word. Okay? Kay kini nahug man ni ubos sa operation unsa to? Unom ka na katong atong gisgutan, di pa lang dugay. Unom ka mga requirements ni ining pagtubo diha sa pulong sa Dios. Sa fulfill na nimo to function in fulfilling the protocol plan of God. Okay? As a review, routine, organized life, true scale of values, making good decisions from a position of strength, persistency, and perseverance. Mao kana. Nasud kining ikaupat nga, organize your life around God's Word. Ikalima. Ang ikalima, paggamiton ka sa Dios sa iyang napo ka mga paagi sa pagsulbad sa mga suliran. God's 10 na po. God's 10 problem-solving devices. Unsa mga yun ato ning lakbitan. Unsa man ning 10 problem-solving devices nga giandam sa Dios kanimo magtotoo. Una niini, rebound. Kumpisal sa imong mga sa. Ikaduha, human ka mo kumpisal, you are filled by the Holy Spirit. Napunan ka sa Espiritu Santo. Ikatulo, ang imong fellowship with God. Human ka ma-filled by the Spirit, you're in fellowship with God. And then number 4, ang imong faith rest life. Okay? Ang kinabuhi
nga may pagtuo nga nagdala og pahulay. Ang ikaupat, mao ang grace orientation, ang imong pagkahiluna na sa grasya. Nga sa tanan nimo makita ning kalibutan na inigtan-aw nimo niya na grasya kana. Okay? Grasya, God's policy is grace. Mao kana ang ikaupat. Ang ikalima, mao ang imo ng doctrinal orientation. Nahiluna ka na sa doktrina. Ika-unom, mao na kini ang imong personal nga gugma ngadto sa Dios nga Amahan. Personal. Ika-pito, ang imong impersonal nga gugma ngadto sa tanang tao, sa imong isig ka tao. Ika-wow, mao na ni ang inner happiness, sulod nun nga kalipay. Nasa sud ang imong kalipay. Bunga na kana, resulta na kana, byproduct na kana sa imong pagtubo diha sa pulong sa Dios. Okay? So that is inner happiness. Ikasiyam, mao na ang personal sense of destiny. Na nakay ingnon ta kahibaw, kaalam na, imong kinaadma na nga ang imong dadagatan in the future, klaro na nimo. That is personal sense of destiny. Mao na ikasiyam. Ug ang ikanapo, mao na ang imong pagka-okupado kang Ginoong Jesucristo. Occupation with Christ. Okupado ka na. Bisag unsa imong buhaton, bisag unsa ang imong huna-hunaon, si Ginoong Jesucristo na gyud ang naa gyud pasiuna diha sa imong pangisip, imong panguna-una. Mao kaning ikalima nga key of success in life. Ikaunom, andun ta sa ikaunom, claim God's promises every single moment of every day. Ang kuna, ang mga saad sa Dios sa matag adlaw gyud, matag gutlo gyud sa imong adlaw-adlaw panginabuhi. Kay ngano, kini mosangko kini, this will lead you to occupation with Christ. Mao kini ang giya kanimo, magaganoy kanimo ngadto sa panag-iya na gyud o pagbaton na nimo pagkaokupado kang Ginoong Jesucristo. This will lead you to occupation with Christ. Number 7, key. Mao na kini ang Operation SLA. Nainomdom ka ba? Operation SLA is study, L, learn, A, apply. So, ayaw na ning kalimti. Study, learn, apply. Study the Word of God, learn the Word of God, apply the Word of God. SLA. O, nahug usap ni ini, under this is what we call Operation PTA. Now, dili ni Parents Teachers Association, kundi ang PTA, Operation PTA, ang P diha is that a believer, ikaw nga magtutuo na karon, a believer must be in the right place, mao kanang P, at the right time, mao kanang T, with the right attitude. A. PTA. He must be in the right place, at the right time, with the right attitude. Kasabot ka? Mao na ikapito. Ikawalo, your station in life is your full-time Christian service. Bisag unsa mang karira nimo o profesyon nimo o trabaho nimo sa imong kinabuhi, mao kana ang full-time Christian service nimo. Kristohanong pag-alagad. Full-time. Okay? So, bisan kag janitor ka, o manager ka ba sa usa ka patigayon, o dakong tao ka sa CEO ka ba sa usa ka kompanya, unsa, o yano ka lang unsa, tiglimpyo diha sa janitor ba? Okay? That
station of life nimo is your full-time Christian service. Kaya ang labing tinuod, gibutang ka diha kay ang Dios may plano na asiya'y tuyo nganong gibutang ka diha. So, ayaw na kalimti nga, anything nga imong gibuhat, nurse ka ba, doktor ka ba, engineer ka ba, unsay imong station in life, that is your full-time Christian service. Mo ni ikaw lo, siyam, ang imo na karong pagbuhat sa bisag unsa nimong buluhaton as unto the Lord. Alang ngadto sa Dios. Now, sa imong tanang buhat ba, binuhatan, whatever you do, kaya ang imong pagbuhat, duha man gud ka klaseng binuhatan, di ba? Ito naman ang gilakbitan last time. Doon ay duha ka bunga sa imong binuhatan, resulta o produkto sa imong binuhatan na ay ginganlag human good ug naapoy divine good. Ato naman ang gihisgutan lagi, ang human good mo gitandi kini nato sa kahoy, dagami, kugon. Naman na sa 1 Corinto 3:12 nga kung imo ning duslitan, imong kadlitan ig pusporo baron o lighter baron, mo silaob ni kahoy guna, kugon guna, dagami guna. You see, kanang human good will be tested in the judgment seat of Christ. Kining judgment seat of Christ, murag una-una na itong hisgot ni. Kaya ito pa maning hisgutan. Kining judgment seat of Christ, dili ni judgment, dili ni paghukom, alang ni sa mga magtutuo lamang. Kung ikaw, Kristohanon, alang ni nimo. Human gyud sa pagsakaw, human sa rapture, mao kining may tabo nga judgment seat of Christ. Atong that is the evaluation. We will be evaluated in the judgment seat of Christ. Si Ginoong Jesucristo mo evaluate sa atong mga binuhatan, atong mga either human good or divine good. Sa ako nang ginaingon nimo, kung human good, testingan ka nagpagkadlit, masunog man, sumapaig na. See? Mudilaab niya mapaig, maugdaw. See? So that means, unsay ibot pasabot, inigkaugdaw niya na, kanang imong mga binuhatan, why? Ganti. Loss of reward. You see? Apan kadtong divine good, gitandi man kini sa gold, silver, precious stones, nagihapon sa 1 Corinthians 3:12, bulawan, pilak, ug mahalong mga bato. Dusliti kuno na. Kadliti kuno na. Musunog ba? Dili ka na musilaog. Dili ka na masunog. Mula hutay noon kini will stand og mana evaluate na ni Ginoong Jesucristo og kana is the basis sa paghatag niya ganti nimo. Gantihan man na. Naibugti niya na oy. Gantihan ka na dito sa eternidad. Okay? So kung gusto nimong susihon ka na sa Biblia, na sa 1 Corinthians chapter 3 verse 12. Mo ka na ikasiyam. Ika na po, ayaw ni kalimtig yun, importante kayo ning ika na po. Confess every sin you commit. Flush them out of your life. Isugid ang matag usa ka mga sa nga imong nabuhat. Isugid. Imong hinganlan, imong admitihan, imong i-acknowledge ngadto sa Dios. Ingon ko kang mo ingon, Ginoo nakabuhat ko niya to. So imo ka nang gihinganlan, meaning you admit that you have committed those sins. You have to flush them out of your life. I-flush na. Para ko na hugaw nga. Wag tango na, wadon ka na. See? Rebound mao kanay atong hisgutan sa in English, rebound technique. Okay?
1 John 1:9 unsa gisulti, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Mao ni ka na po. Ika napugo sa 11, rest in the Lord. Pahuway diha sa Dios, pahuway diha sa Ginoo. Kay kini this is under the doctrine of faith, rest, life. Kinabuhi nga may pagtuo nga nagdaog pahuway. Mao nang kini na teknik kini nga gihatag sa Dios, teknik paagi. Sa pag-apply nimo nining faith, rest, life, ayaw kalimti kadtong Operation CTR. We will be fond of using some keywords din nga aron gyud di na nato makalimtan. Keyword or di man ni kay acronym. Keyword nga mao kani magagiya kanato, may numdumanday nato. So kining faith, rest, life, Operation CTR, ang C, claim a promise, ang kuna ang saan sa Dios. T, think of what God can do to your problem. Una tutuki unsay buhaton sa Dios ni anang imong suliran. Og ang R, relax, because God is in control. Okay? Mao nang Operation CTR, claim a promise, think of what God can do to your problem, og number 3, ang R, relax. Relax lang. Because God is in control. Mao ka ng Operation CTR nga nasuod sa faith, rest, life. Unya, ang ika-12 nga yawi ni ining success in life is to maintain humility. Pagbaton kanunay, maintain niya ng imong pagkamapaubsanon. Remember the keyword? Unsa? The way up is the way down. The way up is the way down. Una ka makabot dito sa itaas, kinahanglan musugod ka diri sa ubos. That is humility, grace orientation ang laing nini. So, acknowledge that everything you are and you have in life, you do not deserve, you do not earn, nor work for. Kay grasya ka na. Muna kanunan itong balik-balik sa di pa ta magsugod sa itong Bible study. Aron yun mas sil-sil kini sa itong alimpatakan. Mo ito ika-12. Ika-13, 13th key of success. Resist evil by avoiding the wrong crowd in life. Okay? Resist. Pugni. Sukli. Okay? Ang dautan. Actually, there is a verse nga di ka makasukol sa dautan. Ang imo, unsa? Pagpugong. Pagpanalipod sa dautan. Unsa ang pagi? By avoiding the wrong crowd in life. Okay? Matngon ka na. Stay away from the wrong crowd in life. Mao na ika-13. Ika-14, mao na ning Operation VOG. Unsa naman po ning VOG? Keyword na po ni nga nagpasabot og viewpoint will of God. Nang kanang V. Ang O, operational will of God. Okay? Og ang G, geographical will of God. Ako malikon. V stands for viewpoint will of God. O stands for operation or operational will of God. Ang G, geographical will of God. Unsa man tong viewpoint will of God? That answers the question, what does God want me to think today? Unsa may buot sa Dios nga akong hunahunahon karong adlaw.
Mo na viewpoint will of God. Mo na gipangutanan niya na. Ang O, operational will of God, answers the question, what does God want me to do today? Unsa may but sa Dios nga akong buhaton karong adlaw. Ug ang G, where does God want me to be? Where does God want me to be? Asa man ang buot sa Dios nga ato ako. Okay? Unsay akong adtuan. Okay? So, mao kini ang operation VOG. Ika-14 ito. Ang ika-15, always be guided by the doctrine of volitional responsibility. Ayaw gyud pag sipyat ni ini gyud nga pagpagiya kanunay, guide kanunay by the doctrine nining doktrina nga volitional responsibility. Unsay but pasabot? Ang imong katungdanan pinaagi sa paggamit sa imong kaugalingong kabubuton. Okay? Kay inumdum ka bisag unsang desisyon nga imong himuon sa kinabuhi. Any decision that you make. Now, every moment in our life, we make decisions, right? Panitan. Mihimo kasi mong, migamit kasi mong kabubuton karon. Sa wapata mo, sugod niya itong Bible study through the YouTube. Naglihok na itong imong una. Mo-attend baka ako, ha? Maminaw baka ako sa Bible study ni aning Vic Balbido Evangelistic Ministry. Maminaw baka ako. So, naglihok ang imong unsa. Kabubuton. Mo lihok to. Either yes or no. So, unsa may gagamit nimong what pole of your volition ang imong gigamit karon nga niya ka na. It was positive, right? Mingon ka, mo attend ko. Maminaw ko. Aron ko makakaton. Positive ka ang imong gigamit sa imong kabubuton. Because you are positive, niabot ka din eh. Dihan sa imo karong nimutangan ug nagpaminaw ka nining atong pagtuon sa pulong sa Dios. Now, sa ako nang giningon nimo, every decision that we make in life, kita ra gyud ang accountable, responsible, and answerable ngadto ra ba sa Dios. Kita ra. Way labot tong imong katapa diha, way labot tong imong ginikanan, way labot imong mga igsuon, way labot si bisang kinsa. Ikaw ngayon ang manubag. Okay? Therefore, always be guided by the doctrine of volitional responsibility. O ang ika-16, key of success, mao na ang be constantly guided by the essence of God. Kanunay. Pagiyag yun kanunay. Sa doktrina sa kinaiya sa Dios. O mulihok na usab katong imong unsa. You reverse concentrate. Unsa may mga kinaiya sa Dios. Unsa man ang iyang mga attributes. Pila man. Just to recall, pila man ang kinaiya sa Dios. Na po. Okay? Imo na pong i-recall, imong i-reverse concentrate. Una nini, sovereignty, then righteousness, then justice, then love, then eternal life, then omnipotence, omniscience, omnipresence, immutability, ug ang veracity. Mo ni ang kinaiya sa Dios. That is who and what God is. So be constantly guided by the essence of God. Ika-17, anto natin 17, always be guided by the following operations. Niya ay mga 5 kinika mga operations nga kinahanglang magiyahan kita. Ang una nini mao tong 7 divine provisions for believers. 7
ka mga unsa pagsangkap sa Dios. 7. Unsa maning 7? Una nini amo ang Biblia, the Bible. Provision sa Dios, divine provision, Biblia. Nga diin anha nato makatuni ang iyang mga pulong, ang iyang huna-huna o unsa plano sa Dios. Bible. Okay? So, by the way, ang operation nini mao nang ginganlag Operation BOD-RPLS. BOD-RPLS. Unsa maning B, Bible. Unsa maning O, omnipotence of God. The omnipotence of God, the Holy Spirit. Okay? Antong specify. The omnipotence of God, the Holy Spirit. Letter D, divine plan for the church. Ikaw, churchman. Divine plan. Plano sa Diyos. Ang R, unsa maning R? Right pastor, teacher. Provision gyapon sa Diyos. Ang ikalima, privacy of the priesthood. Ang imong tinagong panimuyo. No ni old definition. Tinagong panimuyo, privacy of the priesthood. Ikaw nga magtotoo, pari ka, sacerdote ka. You are called believer priest. Okay? Mao kanang letter P. Ang L, by the way, mao ang logistical grace support. Tanawa. Logistical grace support. Lima ka na nga provision sa Dios. Kanimo magtotoo. Unsa maning logistical grace support? Unsa man ni? Kanang imong kaon nga luto. Kanang imong balay nga gipuy-an. Kanang imong sakyanan kung naa kay sakyanan, kung unsa pa na ay tanan nga magisangkap imong pamilya, imong mga hinigugma, imong mga kaila, imong mga fellow members of your congregation. Grasya kining tanan. Logistical grace. Unsay tuyo sa logistical grace? Tuyo nini nga aron ikaw makalahutay, mabuhi ning kalibutana, aron unsa man ang purpose, the objective is that ikaw makatuon sa pulong sa Dios, nga magatubo kaning imong kalag. Mao ni purpose sa logistical grace support. Okay, ayon na nakalimtipon. So logistical grace support. Unsa ang letter S? Spiritual freedom inside the divine dynasty. Espirituhanong kagawasan. You see? Spiritual freedom sud diya sa divine dynasty. Ang dapit nga may gahom sa Dios. Mao kana ang Operation BODRPLS. Ang sunod, mao ang kadtong atong gisgutan kaniha. Operation BSCGTSP. 7 declared wills of God. 7 ka mga gipadayag nga kabubuton sa Dios. Una nini, kabubuton sa Dios nga ang tanang tao maluwas, mataw pag-usab. That all members of the human race be born again. B. Sunod, letter S. Unsa man ning letter S? So, born again, kining S is that all believers, kay believer naman that all believers be sanctified, mabalaan, mabinalaan. Sanctified. Ninundom ka sa tulo ka klaseng sanctification. Una ni is positional sanctification. Ikadua, experiential sanctification. Ikatulo, ultimate sanctification. So mo kana, it is God's declared will that all believers be sanctified. Ang letter C, it is God's declared will that all believers be controlled by God, the Holy Spirit, nga kontrolahon, dumalahon sa Espiritu Santo. Letter G, it is God's declared will that all believers give thanks in everything, nga magpasalamat sa tanan. Kalisod ba, kayahay ba, kauswagan ba, kapagkyasan ba, pasalamati ang Diyos. Mao ka na ang letter G. Ang sunod, letter is T. Unsa man ang T?
It is God's declared will that all believers trust in the Lord. Doon ka sa Proverbs 3, 5, and 6. Trust in the Lord with all your heart, and lean not on your own understanding. In all thy ways acknowledge Him, and He shall direct your paths. Trust. Kunya, letter S. It is God's declared will that all believers suffer. Uy, pantuson di ay. Now, of course, doon ay duha ka klaseng suffering. Suffering because of evil doers or evil doing. Sa ito pa, out of the will of God. So, disiplina ka ng suffering. Ang ikaduhang suffering is suffering for blessing, panalangin. Okay? So, it is God's declared will that all believers suffer. O ang letter P, mao na kini ang unsa. It is God's declared will that all believers be productive. Nga magmabungahon. Productive. Now, there are two kinds of production. Nomdong ka? Human good production o divine good production. O ato naman hingi at ganiha. Okay? Ato lang ning ipadayon sa as we go along. Kay daghan pa man kining atong pag-isgutan. Dinhi lang una kita muhunong atong ipadayon kini ugma. Diba ni kining atong uluhan mao ang unsa how to be a winner in this life and in the next life. So, gidapit ka gyapon. Ayaw kalimot sa pagpadayon sa sumpay nini. Ayaw si piyata ang sumpay nini atong pagtulunan nga daghan kag mapopo. Kung ikaw positibo o buot ka gyud nga maka katon sa mga kamatuoran diha sa pulong sa Dios. Kining atong pagtuon nini through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Magampo ta. With your heads bowed and your eyes closed, we're going to close our service, our worship service, atong pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw, directed toward those who are without Christ, without hope, without eternal life. This is a moment in your life. No matter what you think, no matter what you believe, it's a moment of consideration. It is a moment to put everything else out of your mind and think about the person of the Lord Jesus Christ. Tuoy si Ginoong Jesucristo ingon nga imong personal nga manluwas aron ikaw maluwas o ikaw mahiluna na sa plano sa Dios. Nining adlaw mahinungdanon pag-ayo kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan. Tanawa ang imong kaugalingon nga way laing pagi nga ikaw maluwas ug mahilangit kundili ang imo lamang pagtuo lamang kang Kristo lamang. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Magampo ta. Amahan namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong gitudlo kanamo ning adlaw. Inaot nga kini mahimong panalangin. Dasiga kami o Dios, hagita kami sa pagpadayon, sa pagpakaon sa among kalag sa imong mga pulong. Aron gayod makakabot kami sa among common goal, which is spiritual maturity. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, among bugtong manluluwas. Amen.